There is an ancient proverb that says, as a well-spent day brings happy sleep, a well-spent life also brings a happy death. Nga sa ato pa mga igsuon, ang adlaw kuno nga maayo nga pagkagamit, magdalaman og maayo nga pagkatulog, ang kinabuhi sab nga maayo nga pagkagamit, maghatag nato og maayo nga kamatayon. Aniya kita karon sa katapusang adlaw sa liturikanhong kalendaryo sa simbahan. Ug mapuhon, magsugod na usab kita og bag-ong tuig. Ug mao ang unang Domingo sa Adbiento. Dali ara sa panahon, no? Hinaot dili mo malibog mga igsuon, ngano man nga ugma New Year naman nga January 1 pa man ang New Year. Lahi man ang liturgical calendar sa simbahan. Kini magsugod sa unang Domingo sa Adbiento. Niya movable ra ba ang iyang date? So ayaw lang mo kalibog. Umapuhon, mao ang unang Domingo sa Adbiento. O karong adlaw ang katapusang adlaw sa liturikanhong kalendaryo. Mga igsuon, ning katapusang adlaw, ang simbahan nagdapit nato nga mamalandong sa katapusan sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug mamalandong usab kita sa pag-abot ni Kristo sa katapusan sa panahon. Sanglit wala man kini petsa, wala man tamasayod kung kanus-a kita kuhaon ning kalibutan na. Ug wala sab tamasayod kanus-a gyud mo abot ang paghari sa Dios. Gidasig ta ni Jesus nga mag-amping, magmabinantayon ug mag-andam sa kanunay. Diya sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Luke, chapter 21, verses 34 to 36, si Jesus miingon, siya nagpasidaan, ayaw kamo patuyan sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog na ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ning kinabuhia. Pagbantay kamo ug pag-ampo kanunay. Mga igsuon, duha kini ka peligro, dangers nga buot palikayan sa ebanghelyo nato. Ang una mao ang pagpatuyang ug kaon ug pag-inom sa ilimnong makahubog. Carousing and drunkenness. On a literal level, eating too much and drinking too much are bad for our health. Ang tanan nga pasubrahan, magdala nato sa balay tambalanan. Ang pagdisiplina sa pagkaon o pag-inom, maugyoy angay nato nga buhaton. Pero mga igsuon, ato usab nga sabton, nga gawas sa pagkaon o gawas sa ilim nun. Aduna sa mga butang nga makabusog o makahubog sa tao, nga dili sab maayo sa iyang kalag. Pananglitan, ang tao nga busog o puno kanunay sa mga butang nga kalibutanon o material, mawad-an o panahon para sa Dios ug sa isig kaingon. Kinibaya ang kasagarang mahitabo sa daghang mga tao. Ang kabtangan ug ang daghang kahilayan makapalayo nila sa Dios. Tungod kay kanunay silang busog ug puno, dili na nila mabati ang panginahanglan ug Dios. Ug busa, dili na sila mag-ampo. Gawas ni ana mga igsuon, ang tao mabusog ug mahubog usab sa gahom ug sa pagpasidungog. Tungod sa gahom ug mga pasidungog, ang tao mamiligro nga mahimong self-centered, mahimong selfish ug dili na makamaong maghunahuna sa uban. Abi ninyo mga igsuon, base sa daghang kasinatian, ang gahom ug ang mga pasidungog addictive. Kundo na kaani, magpangita na kaani, maluya na ka kung mawala nimo.
So what usually happens, the more power and honor you receive, the more insecure you become. Bantayig yun. Ang Ebanghelyo karon nagpasidaan nato aning mga butanga. Ayaw gyud palabie. Ang ikaduhang peligro or danger nga buot palikayan sa Ebanghelyo nato karon mao ang sobrang kabalaka sa inadlaw-adlaw nga buluhaton, the anxieties of daily life. Natural man tingani mga igsuon ang mubati og kabalaka, dili ba? Pero kung masubrahan, makadaot sab nato kini. Anxieties may come from physical, psychological, emotional, or spiritual sources. Ug kun dili ta makamao mo handle ni ini, mapuno ta sa gitawag nila og stress nga mao'y hinungdan sa pagkadaot sa lawas ug kalag. Ang stress mga igsuon mahitabo kun ang mga hagit, mga problema pagsulay sa kinabuhi atong atubangon uban ang kasuko, kahadlok, kalibog ug kawalay paglaom. Kini mao'y hinungdan nga mas stress ang tao. Dili kini mao'y gusto ni Jesus nga atong bation. Kung puno ta sa stress mga igsuon karon, angay natong hinumduman ang mga pagdasig ni Jesus diya sa Ebanghelyo. Siya nag-ingon, "Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself." Matthew 6 verse 34. Yes, itang giingnan, "Are not 5 sparrows sold for 2 pennies? Yet not one of them is forgotten by God. So do not be afraid. You are worth more than many sparrows." Luke chapter 12 verses 6 to 7. Gawas niya na mga igsuon, "Gingnan kita sa Ginoo, fear not. Ayaw kahadlok. I will be with you always." Dili tagid mo biyaan. Muna yung buot ipasabot na to from the Gospel of Matthew chapter 28 verse 20. Busa mga igsuon, diligid ta angay magsigi og kabalaka. Makat-ununta ta sa pagsalig sa Dios nga nahigugma pag-ayo kanato. Usa ka spiritual writer mingon, "Those who carry God in their hearts bear heaven with them wherever they go." Kanto ko ng mga tao nga sa kanunay nagdala sa Ginoo diya silang kasing-kasing magdala sa langit bisan asa sila paingon. Ug kini maoy pinakanindot natong buhaton sa tanang panahon, ang pagdala sa Dios diya sa atong kasing-kasing. Matud pa ni San Pablo, "Your body is a temple of the Holy Spirit." 1 Corinthians 6 verse 19. Busa angay lamang nga ato kanunay daladalahon ng Dios sa atong kaugalingon. And we always remember this, as a well-spent day brings happy sleep, a well-spent life brings happy death.